Hmm. Kadang si San Pedro ba di ba? Kay matod pa ganin nimo, o man ay una nga papa gyud sa Katoliko. Hmm. Kadang asa ba po mabasa di ka si Pedro gihimong papa sa kuan? Kanang sa Diyos? Mateo Kapitulo 16, versikulo 19, implied. Ah, Kanang ingon si Kristo nga ihatag ko kanimo ang mga yawi sa kingarian sa langit. Ang imong idili ah, sa yuta, idili dito sa langit. Ang imong itugot sa yuta, itugot dito sa langit. Nga sumala sa kustombre, gunahuna o interpretasyon sa mga Hudyo, pag ang usa ka tawo tagaan gani og susi, tawagon siyang amahan sa tibuok banay. So mao na nga gitawag og Santo Papa kay ang naghatag og otoridad dili man tao, ang Dios man si Kristo. So pinaagi ni anang maong gahuma nga gihatag niya kang San Pedro, so diha nagsugod ang iyahang sa termino namo gitawag na mo siya Santo Papa. mm. Pero wala yung mabasa di nga. Ang nabasa dito, gibutang dito, nga kitagaan siya susi. Pero wala yung nangabuhaton sa kagpapa. Nehemias Kapitulo 8 versikulo 8 mo basa gani sabton. Oh, sabton yun lagi. Oh, Pero, dili o pwede sa sir, buta sir. to, di, o makabuta Dili nga, dili yun pwede si sir papa. nga sir, dili pwede sir nga kana bitong pakanon ko sa pagtulon ang protestante nga dapat gitrapor litang mabasa. No, dili na pagtulon ang katoliko. Ako ni-explain ko nimo sir sa sumala sa pagtulunan og pagtuo sa simbahang katoliko. Manang dili ko nimo pwede pakanon na ng litra por litrang mabasa kay kami mga katoliko mo basa mo sabot. O lagi. Kaya ba lo, bangwana nga. Kaya na, mabasa tayo niya, musabot po ta. Pero So, ang akong punto so dili diha, pwede nga panggitaan ko nimo litra por litrang mabasa kay dili man na may among teaching. usama na to pagsabot, o yung mabasa. Na pag gikuot na ganin lang ko no ang mabasa. Saint Matthew chapter 16 verse 19. Gikuot na ganin lang ko no. Kunya gitagaan ta og tawag in cultural and tawag in traditional interpretation sa mga Hudyo concerning anang paghatag og Yahweh. Di ba ingon ko gini sa mga imply. Dili. Okay, matod pa ganin mo, kaya na lang mo, mabasa, o niya musabot. Ang ako diha nga, ako makasabot man ko, basta na ako mabasa. O Ang ako mabasa, o saan ako ang pagsabot? problema lang anak manggod kay ang imong tawag anang pagsabot dili inline sa pagsabot sa nakasulat sa balaang kasulatan. Di ba ingon pa San Pedro kung mabasa nga ng kasulatan wala personal interpretation o opinion, mabeta gitagaan pa kung saktong tawag ining panabot subay sa kustombre o panabot sa mga Hudyo pag mugamit anang mga terminuha. For example kanang Yahweh. Ana sir? Mau Oo, ana mau ba? din na, mau din na, pasabotan na. Mm. O yan, napa ko'y pagutana, nagkasabot ako na, kanay mo explicar. Mm. Napa ko'y pagutana, ba? Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, Mm. Romana. Mm. Asa ba nababasa sa Biblia, ang kumpleto nga wording, ang kumpleto nga sentence na Iglesia Katolika, Apostolika, Romana? Dili man na tawag ining sa sinugdan dili man gud na ngalan, description man gud na sir. Onya for the first 1,500 years di man gud problema sa amo ang ngalan. Karon naman ang problema kay daghan na kay nag-angkon o nagdalag bit og ngalan kuno sa iglesyang gitukod ni Kristo. Kanang usa Santa Katolika, Apostolika ug Romanong gitawag og simbahan, description na nahimo lang siyang official name after nga daghang mga pundo og sekta nga nakigupitin siya sa Iglesia Katolika. Mau din na. No, na one church na sa Biblia o sa kasimbahan. Balaang kasimbahan na sa Biblia 1 Corinto 14:33. Nga naman kay description man gud na wa man gud naghatag si Kristo og official name. Kay ang naay gitagaan ni katungod nga mag-provide ana ang ngalan, ang simbahan na ang mohatag. Mura bag si Adan og si Eva ba? Wa man ingon ang Ginoong Dios nga okay ni tawagon nimong agilan niya. Kini taw no. Si Adan og si Eva na agdanggalan sa tanang kabuhatan sa Dios. Kay sila ang gipialan. So ang gipialan sa iglesia ang gitukod ni Kristo kining iyang katawhan, ilabi na ang obispo, mga pare, Santo Papa. So sila na ang magngalan, ilan ang buluhat ng ngalan siya. Ito. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also,
sa ating po mga channels. Sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.